pabalik na to sa balay mga paps. Ikan tagahatod ni attorney sa airport mga paps. May tagdi ron traffic nga adlaw mga paps. Karon og sayor ta mabot sa balay. Nindot kay adlaw ron mga paps kay init kayo. Welcome to Cebu. Nagtitiray drone kayo, way uwan. Grabe kainit. Nagagawas na kita sa airport mga paps. Nasa gayo ang mga DPWH mga paps. So, saka na to sa second bridge mga paps. Marcelo Ferdinand Bridge. Kanindot ba sa view sa langit mga paps? Traffic na mga paps. Mandawi naman ito mga paps. Traffic na yun. So, traffic na yun. Kaya unto naman si nagpatod mga paps. Una ko'y pinaskuha ni attorney mga paps. Tanaw na ito mga paps kung sa'y sud. Dealing kayo.
Salamat kayo, attorney, sa akong pinaskuhan. Okay, salamat. Atay pinaskuhan mga paps. Dako na kinig makatabang. Kapalit na tanig kuhan mga paps, pansit og munggos. Traffic man mga paps. Haggard na kitagnaong mga paps. Naipit kita diri mga paps kay traffic naman diri Mandawi mga paps. Yang oras alas 10:50, alas 10:25. Traffic na gid mga paps. Grabe na gid ang traffic ron diri Mandawi mga paps. Bumper to bumper na gid mga paps. Wa pa ko ka tunga mga paps. Sa kami diri sa may bridge mga paps, bridge. Ay bridge sung gyapon ni, pero walay sapa. Paano masabi? Muna ang bridge nga way sapa mga paps. Sa kata diha. Atay, dakpa na sa Wigard. Muna ang bridge sa Mandawi. Padong ni siya sa kuan mga paps. Barangay San Miguel. Singalan ni kuan ay street out ka. Ilag singalan ni street out mga paps. Tangtong ng ambulansya mga paps, ka traffic mga paps. Oh. Diyan na siya. Tangkong na siya mga paps, yung traffic kayo. Ngayon tag na pa na ipakong mga paps, kaya pwede na siya paluparon. Kauran dahil sa isabad mga paps, pero helicopter ba para mulupad. Saan ni traffic na kayo. Isod mo kayo mga paps, traffic man. Asam na ito na pag-iyon. Lagam kayo sakyanan. Paluparon ng tanan siya mga paps. Kauran ng pako. Tama kayo, tama kayo. Waray bawi mga paps, nabot na ko sa panagdait mga paps. Traffic sa Mandawi ganina mga paps ay. Sibat-sibat ha. Ngita tagpahagi para makalusot kita mga paps. Muna nabot na ko diri sa panagdait niya dayon. Manani Ayala, awa na. Capitol, dayon. Guadalupe. Dali ra kita mabot mga paps. Basta wala traffic sa Iscario mga paps. Pwede dia sa Ayala, awa na. Dali na kayo. Di man taka pakusog mga sa traffic mga paps. Okay. Delikado na kayo. Nganong dahinok tukmang ta. Dako kay kag problema. Gago! Kay perti mang trapika. Kaingan kog sa Mandawi ra. Ang galing, ang galing. Basta man di ay sa Ayala. Ang galing, ang galing. Grabe kayo pong trapika. Gago! So, ano mga paps, Iscario na to mga paps. Hapit ni kita maabot sa balay mga paps. Ano ni, hawan-hawan naman rin sa Iscario. So, hapit na ni. Hapit na ni madugay mga paps. So, Kapitolyo na tatungod mga paps. Gamay na lang yun, mabot na to sa balay. Bubabay na ko mga paps kay sakay na akong bus. Laag mag-SMC side mga paps. Siguro, gimingaw na siguro siya sa SMC side mga paps kay laag man siya mga paps. Babay na mga paps. Hindi pwedeng sumuko, hindi rin pwedeng mapagod. Para sa pamilya ko ay